So, mga naong sa mga first time. What's up mga higala? So, karon muadto na mi. Pero, uy, ang mga litro napa di ay. Yeah. Today is the day. Today is bye-bye. Kana, tigtipay. Dili! Oh, di ba? Oh, dili maklaro. Yes. Hi, Mac. Saan ginapag-ingon? Dili mo English day. Paano yan tayo? Siya dapat kaya Sige. Otro daw. Yes. Yeah, oh, dili kita tulo. Kami tulo. First time pa lang mo. Yeah. Arlo tayo. Yeah, todo na to. Yeah. Yeah. Ang ganda-ganda mo. Ang ganda-ganda mo. Di man yung makaro. Ambot lang gusto mo. Okay, oh. Ahatang mato. Ar. Mag, ahatang mato. Nag-vlog. Yeah, mag-vlog. Hala, wala mo rin magkakuwag entrance. Tijiya pa, mas ako si Bente Tijiya. Tijiya, akong bagay ito ano. So, Hi! ibong kaga sa yung buko eh. Siya yung... Siyang nalang Pilipinas. Amo dire. Taga Malay-Balay.
pila ganit? 210 ba? Ang ito lo. Nabili ng kwarta. Ulam sila. Okay, naay ang kwarta sa kuan. Bag? Oh. Unya na ng GSTV. Ano ko ning Jis? Oh, luwi kayo. Struggle is real. Kayang hangin mo gud kay sige ganaan na. Mura kag guna siya kay Ana bita. Oo. Si Marie ka mag tour guide ba? Well, rami re. Ah. Gay tabi. So mga lingkod sa bigmay. Busa? Malingkuran. Sid basa? Murag okay ang guro. Tira daw. Nahingkod ba ta? To layo, layo. Baklay. Aw, wa mong kabalo unsay mga Yeah, galagubuta kisa kong bukoy. Yeah, so nanami there is a or nice kayong do first time na ako bisag nagamalay-balay mi kay marag. Oh, nice ko. Kita bes. Murag ulaw medyo. Cellphone abot sa. Wow. First time. First time na hulay. Parking na parking. Oh. Woo! Are you real? Wala pa ning gignatan ay ko na movie. Struggle is real kay kay. This way. Guys, wa. Mo ni gingon niya ta. Lapit sa slide, dua ka buo. Wait, unsay pala ma'am? Gimpisaw. Gimpisa we, kita. Hindi ni magbayad, sir. Kaya number na we. Sir 926-139. Yung book book. Sir 926-139. Isang dalaging plot. Oh, nice ka, you boy. Wow! Tiffy! Ay, wala daligo. Wala daligo. Oh, muna. Hindi mo liguan mo. Gali na. Basakan mo. Huwag mo na diri. Mo man din naliguan. Kaya itong liguan man. Wow. Ay, baligya po. Baligya. Ne payong mo, pangulam. Wala na payong. Kayo mo. Labingit kayo. Bayong mo daw, bayong. Let's get the Gia pag Kuma. Bakbay na atong katin. Si Gian. Joy. Galing. Basta. Wow, diba? kaya pa kan. Yeah. Nabungo ko ba? Hi, chicks. Wow, Tiyan, tiyan. Antiyan. Hiyak-hiyak gamay. 1, 2, 3, Pero ang backless gidera. Oh, God. Gabi na ko na lagi no. Loy, kita ni pwede niya maabot. Usawan na ko. Yan ako yung tigisatar pulit. Here in the right leg. Sila da. Dili jud. Nikiyos ang... Kring kring nga tanan rin. Kring. Kring. Ah, talagang Pilipina. Saba. Lord. Smile pod, Kring. Hi, Kring. Kami sa suon sa kita sa May sundaw. pagkauna kayo ng export tayo.
Ang effort dayon. Soon daw. Nalaman na. Awas lalap. Igsuon manggod. Mana? Oh, apo na yun, mga apo, tanan. Suon na lagi. Alay kami kasi. Mangan kita sinani. Suon na lagi sila. Okay, sige, matawag ka. Maligo lakbo ka. Maligo ka. Wala kayo, wala sige. Tamo na mo te. Ay, Ante Marcel. Ah, Ante Marcel, Ante. Kinaikaw na kasi kanina. Andiyan pa maligo na. Balag dagat na sila. Kamu ramang gurupat. Wala na ito yoyo niya na class. Kring, tanaw na kring. Ano? Kani ang lami. One, two, three, go. Apel ni. Kring, malhin na to kring. Happy birthday, Queen. Blow na, blow. Ikaw mo sa may uban. Smile. Uyop. Muna. Waki. Okay na. Kaho na. Plato, dali na mo. Lag. Dampol na. Balag kayo muna. O, kanig, breakfast ko na. Masarap. Parang ano na rin mga baso dagko dito. Ma'am, magal pa ako, ma'am. Bali, kaala ka ate, Jis. Kanang tagpila. Kani ako, bisag. Tagpila ka. Ano na imojay? Ma'am, kanang tagpila, kanang... Ma'am, Ako na. ma'am. Kanang tagpila ka. Kan, pwede. Siya lang. Mo pali. Ibaylo. Yo. So mo na to pag man atong nagkaon mig ice cream and everything. Wala na jud ko ka video kay ang akong cellphone kay nalubat. Kay abi na mo sa RR na chargeran. Nadadala pa big speaker niya. Wamlipan sa kanan kay daw dili daw pwede. As in ay naulo jud kung mayo dito kay. As in takan jud kay daw niya. Uban-uban ko sa mga igagaw. Unya kay di ko kabalo salong. Kang anas kilid nagsigi upo-upo pa char-char kay para mura daw kabalo salong. So mo na to tanan. And yeah. So mo na to siya. Pagkahuman anto wala na rin ko ka video kay nalubat. So nalang ko yung mga ipang insert na mga pictures at na pero dagan ng laag pa may pumunta. And that's all. And bye!